Kining bahina ihatod kanato sa Kalahi Seeds. Mga kamags, sa mga niaging simana atong naila-ila ang Kalahi Seeds ug ang ilahang tumo nga makatabang sa atong mga kapamilyang mas nanginahanglan. Ug karong buntaga, tuyo namong gibisita ug ikumusta ang usa ka komunidad dinhi sa Gindulman, Bohol, usa sa mga natabangan sa Kalahi Seeds. Sir Irvin, so diri ka sa sinugdanan pa nga wa ni maayo inyong dan. Unsa di sitwasyon ato sa una, sir? Lisod kayo ning kasada diri, ma'am. Kanang ang sakyanan maglisod pag saka dining lapita. Way bus pasayroan kasagaran habal-habal niya mga tumba pa niya maglisod may pagtransport sa among produkto niya. Kung maabot mga ni ang produkto namong ngadto sa merkado, mahal ang pamasahe sa habal-habal. Pinagi sa pagpangalagad sa Kalahi Seeds ug pagtinabangay sa tribo Iskaya sa Gindulman, Bohol, napaayo ug napanindot gyud ang ilang dalan nga dakong tabang sa ilang komunidad. Dakong salamat sa Kalahi, abot ning proyekto ha. Nga kami mismo ang mga community mo iga manage daning projeka. Kining bahina gihatod kanato sa Kalahi Seeds.